Ken ano'y kulim lasot dabar di kay haymit ila biad haymit kay wala kitay mahimong batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Shalom bokertob natong tanan. Kini gihapon ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa atong beloved Brother Roy Celeste ug sa akong mahal nga anak Chid Kinoris Silva. Makig-uban usab kaninyo nining usa ka takna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews. Programa ngatod kanato sa Philippine Messianic Netzarim Judaism Community. Hinaot nga mana kamo sa mga maayong panglawas mga igsoon ug sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Elohim ning taknaas kabuntagon ug hinaot nga maanaa kamo sa kadasig ug kapiskay dinhi sa inyong pagpamati kanunay ni nga programa dinhi sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo iimbahan kini mga igsoon. Ang atong dugang mga paibalo ang buluhaton sa Philippine Messianic Netzarim Judaism inyong kaplagan dito sa Dungguan, Perelos, Carcar City. Naagita sa boundary sa Carcar City o sa San Fernando, Cebu mga igsoon. Naagita tungod sa Arco kanang ay welcome to Carcar. Naadya ang atong simbahan o Bosog Jutay sa Karsada nga naadkilid sa Kanipaan. O ang atong panimbahon diya mga igsoon matag Sabado sa buntag, alas 9:30 sa buntag, mahumanta mga igsoon alas 6 gayod sa kahapon o ninigsalop gayod sa adlaw. Kining atong programa sa kahanginan inyo sa ning masubli sa pagtan-aw sa YouTube. I-type lang ninyo ang The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. Unya sad pwede sad mo mukontak kanamo sa atong telephone number 0916-711-4624. Dalaygon kayo ang adunay mga igsoon og dili kita maglangan anhin na kita sa pinakaimportante nga bahin ang pagpamati sa pulong sa Elohim. Boyno magampo una kita sa makadjot. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Sheta Adonai Sham Ralifi Nitzral Dal Sifatay. Sa gihapon Adonai ako nagasalig kanimo ang imong Ruach HaKodesh magapanguna kanunay kanamo. Pinaagi sa imong Ruach HaKodesh ikaw magagiya sa akong dila sa pagtabi sa imong mga pulong sa kamaturan base sa balaan nga kasulatan og dalaygon ka sa katapusan Adonai hinaot usab nga among mga sukintig paminaw mabuksan ang ilang mga hunag kasing-kasing mawagtang mga pagduha-duha gikan kanila og makasabot sila sa kamaturan sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMoshiach among Isaya among manuluwas amen. Dalaygon kayo ang Adonai mga igsoon. Sa miaging Domingo, ang atong topic naghisgot to siya bahin sa pagkaimportante kaayo mga igsoon sa gitawag nato og Hebreo, no? Unsa ka importante nga mobalik ta sa pagtuon sa Hebreo kay diha sa Hebreo mga igsoon diha nato masabtan ang lintunganay sa kamatuoran. Nanduna manggoy mga hubad nga di nato malikayan sa atong binisaya nga Biblia, sa in-English nga Biblia, nga dunay mga hubad nga sukwahi kayo or lahi kayo pagbalik sa Hebreo. Layo na kayog kahulugan, layo na kayog meaning. Siyempre mga igsoon kung layo na sa kahulugan, dili na mao ang meaning sa imong gibasa, natural nga di na gyud makaplagan nimo ang kamatuoran. Mawala gid ka sa kamatuoran. Pero kung magtuon ka sa Hebreo, mabalik gid ka sa kamatuoran, masabtan nimo ang lintunganay sa kamatuoran. Dalaygon sa walay katapusan ng ngalan sa Adonai og ning taknaas sa kabuntagon lain na sad ang atong topic karon mga igsoon. Anhin na punta sa pagbasa sa 2 Timoteo 3:15 ngadto 17 nga giingon dias Biblia ang tibuok kasulatan gituga. Kay kasagaran manggod sa mga Kristiyanos nagtuo manggod ta mga igsoon nga kung basahon nato ang 2 Timoteo 3:15 nga ang tibuok kasulatan gituga mosanto dayon sa atong una-una nga apil na ni ana ang gitawag bag-ong tugon or New Testament. Pero atong klarohon ang balaang kasulatan kung sa paghisgot ni Pablo og tibuok nga kasulatan apil ba ang bag-ong tugon. So ato sang basahon ni siya bago nato ni ipadayon pag-discuss sa unahan. Palihog ko Brother Roy 2 Timoteo 3:15 ngadto 17. Nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini maoy nakahatag kanimo kaalam ug nagtahod kanimo, naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagis pagtuo kang Misaya Yeshua. Sukad sa imong pagkabata, matod pa ni Apostol Pablo, si Timoteo bata pa,
batan-on pa. Pero sukad sa imong pagkabata, nagbasa na ka sa kasulatan. So klarohon nato sa panahon ni Timoteo, diha na ba yung mga apostoles? Sa bata pa siya. Diha na ba ang mga diha na ba ang libro nga Mateo, Marcos, Lucas, Juan? Diha na ba ang libro nga 2 Timoteo nga si Timoteo may gisultihan niini? Diha na ba ang libro nga 1 Timoteo o 2 Timoteo? Ha? Kay kung imong i-general pagsabot dayo nga tibuok kasulatan apil na ang New Testament. Unya kinsay gisultihan ni Brother Roy? Si Timoteo. Sa ato pa diha na yung libro. Sa panahong Timoteo, pagsulting Pablo ani diha na yung libro nga 1 Timoteo, 2 Timoteo. Yung sabot niya. Mao man ni sugilan una. Oh, mao ba na ibuot mo ipasabot? Kay si Timoteo na apil man ang iyang ngalan aning mga libro sa New Testament. Sa ato pa pag-iskot ni Apostol Pablo nga so bata pa ka nagbasa na kas kasulatan unya imong i-apil pag ihap ang New Testament sa gitawag og tibuok nga kasulatan. Sa ato pa sa bata pa si Timoteo nagbasa na siya og libro nga 1 Timoteo o 2 Timoteo. Di mao. Di ba? So dayag og klaro kayo nga paghisgot og kasulatan, tibuok nga kasulatan, wala pay New Testament. Amen. Sa ato pa ang tibuok nga kasulatan nga gisgutan ya dili New Testament kundi ang Tanak. Ang Tanak nga naglangkob sa Torah, Nevi'im ug Ketubim. Unsa man ang Torah, ang 5 books of Moses, ang Nevi'im, ang mga prophets, o ang Ketubim, mauna ang mga writings sama sa Salmo, Proverbs, Ecclesiastes, Songs of Solomon, Esther, Job. Muna sila ang gitawag nato og mga Ketubim. So, muna siya ang gitawag og kasulatan nga gigamit sa mga apostoles. Sa ato pa dayag og tataw kayo nga sila ni Apostol Pablo ang ilang gigamit sa pagsangyaw sa kamaturan ang Old Testament nga gitawag nato. Sa Hebreo gitawag Tanak nga gihubad sa Binisaya nga kasulatan o scripture sa in English. Sa ato pa wala kay mabasa nga si Pablo nagamit og Mateo, libro ni Mateo. Nagdala-dala si Pablo og libro ni Marcos. O dili ta ana makapamatuod. Kamong mga pastor, di gyud mo makapamatuod nga si Apostol Pablo nagbitbit og libro nga sinulat ni San Mateo, sinulat ni Marcos, sinulat ni Lucas, sinulat ni Juan, wala. Dungan ra compile. Kay dungan ra man na sila, no? Nagkadungan ra na sila compile ang gikan kang Mateo hangtod sa gitawag natong Revelation. So padayon sa 16, Brother Roy. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Elohim ug mapuslanon. Amen. Alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Amen. So unsa kuno ang unsay purpose ug katuyuan sa tibuok nga kasulatan sa kasulatan maigsoon? Ang tibuok kasulatan gituga, uban sa lamdag, gisulat uban sa lamdag gikan sa Elohim. Og mapuslanon kini alang sa pagtudlo mga igsoon sa kamatuoran. Pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, ang gamiton maugyod ang balaang kasulatan. Og sa pagtudlo, unsaon sa pagkinabuhing matarong, ang gamiton ang balaang kasulatan. Sa 16. 17. Sa ingon, nag-alagad sa Elohim, ang nag-alagad sa Elohim masangkapan pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Amen. So ang gamiton aron ka masangkapan sa tanang maayong buhat, maugyod ang balaang kasulatan. So mao na naa mga igsoon nga karon atong klarohon mga igsoon kay kasagaran man god sa mga Christians karon, mga Pentecostal, Baptist, pag magwali sila, ang ilang gamiton New Testament ra gyud. Kanya kasagaran gani mga igsoon sa mga Pentecostal, Baptist karon, ang Old Testament ilag yung gi-reject. Kung doon nalay mga importanteng bersikulo sa Salmo, mukutlo sila anak panagsa. Doon ay mga importanteng bersikulo sa Isaias nga murag maka-apply sa ilang kinabuhi, mukutlo sila ni anak panagsa. Sa ato pa,
ang Old Testament murag gihimo na lang nilang kalamunggay nga hagpat-hagpatan na lang. Samtang ang kinatibuk-an sa ilang teaching nagbase gayod sa gitawag New Testament. Unya kung imong pangutan-on apostolic doctrine ba mo? Ang tubag, yes. 100% nagsunod mi sa mga apostoles. Mo na ilang itubag. Apan, makabasa ba ka nga ang mga apostoles nagbitbit sa libro ni Mateo? Wala. Makabasa ba ka nga ang mga apostoles nagbitbit sa libro ni Juan? Wala. Ang mga apostoles laktod nga pagkasulti ang gigamit nila sa pagwali sa maayong balita mao ang daang tugon. Mao ang gitawag na tog Old Testament. Samtang kamong mga pastor nagwali nga kamo kuno nagsunod sa mga apostoles, pero ang daang tugon wala na ninyo iwali. Ang daang tugon inyo nang gisalikway. Kung naamay inyong kuhaon sa daang tugon, hagpat-hagpat na lang. Pananglitan. Giganahan mo sa Salmo 23, kutlo mo sa Salmo 23. Giganahan mo sa Salmo 91, mukutlo mo sa Salmo 91. Apan ang kinatibuk-an sa kasulatan, inyong gisalikway. Nga naman, kay pag-abot sa mga balaod, mga kalagdaan, nga giisgutan, diha sa 5 books of Moses, inyo magyong isalikway. Nga maong tatoy gamiton para pagtudlo. Kano, mo man ang tatoy, buot ipasabot ni Apostol, Pablo kaganina, nga ang tibok kasulatan gituga, nga may kapuslanan sa pagtudlo, pagbadlong, pagmatuto, pagsaway, unsay gamiton ang Tura, mga igsoon ang Tura, dili ang Salmo. Pero ang inyong gigamit nga kasulatan nagkutlo ra mo Salmo usay proverbio, di ba? Mukutlo rag proverbio, mukutlo Ecclesiastes, naara mo diya magtuyok-tuyok. Samtang manghinambog mo nga nagsunod mo sa teaching sa mga apostoles, nagsunod mo sa mga apostoles, pero ang tinuod wala mo mosunod sa mga apostoles. Kay kung misunod pa mo sa mga apostoles, gamiton ninyo ang tibuok nga kasulatan. Amen. Sa inyong pagwali. Pero unsa inyong gibuhat ron, gisalikway ang kasulatan. Og mo'y giwali ang dili kasulatan. Kanang New Testament, mga igsoon, dili sabton nga wa mi mutuo ani. Nituo mi. Pero mo may reference lang. Amen. Mao nay nagpalig-on na o nagpamatuod, mga igsoon naghatag suportar lang ni siya sa kasulatan nga mao ang daang tugon. Dili kay mauna ni siya main topic or main doctrine sa atong pagtuo. Ha? Atong yung karon kamo, imbestigahon ta mo, tagsa-tagsa. Pangitae kog bersikulo nga si Pablo nagwali ngadto sa mga hintil, gigamit ang libro ni Mateo. Naaba kay mabasa nga si Pablo nagwali ngadto sa mga hintil sa ngalan ni Adonai Yeshua ug ang iyang gigamit mao ang libro ni Juan. Ha? Wa tay mabasa ni ana. Busa, pag ingon ni Pablo ang tibuok nga kasulatan gituga, way labot New Testament niya na. Unsa ra magtuiga ang New Testament na compile, Brother Roy? Mga mga 300 na 200 or 300 AD. okay. Diha na na-compile. Whereas kining gitawag na tog Tanak, panahon pa sa mga propeta. Panahon ni Moshe, diha ng 5 books. Kung man ni Moshe, pagsunod sa mga propeta, diha na ang mga propeta. Pagkahuman nila ni Solomon, nila ang David, diha na ang ilang mga sinulat. Mga igsoon, pag abot niya doon ay Yeshua, buo na. Buo na. Ang gitawag na tog Tanak, ang tibuok ng kasulatan, buo na, tibuok na. Na kompleto na. Pag abot niya doon ay Yeshua. Mao na nga ang gigamit niya doon ay Yeshua kasulatan. Daghang kitang mabasa sa Biblia diya nga si Yeshua ni kutlo sa mga kasulatan. Nga ato na mabasa unya nga mga bersikulo. Si Pablo ni gamit gyapon kasulatan. Ug ang kasulatan gisgutan diya pag abot nimo sa Hebreo, Tanak nga siya. Way labot New Testament. Muna kung tinuod kang apostolik. Kung tinuod kang apostolik, tinuod kang nagsunod sa mga apostolis, dapat magwali ka sama sa pagwali sa mga apostolis nga ang gigamit ang daang tugon.
nga gitawag kasulatan. Pero kung imo nang gisalikway ang kasulatan, ang daang tugon, kung mukotlo man mo sa daang tugon, kana ra gyung malakyas 3 Gs. Ha? Moray kutloon. Pipila ka mga bersikulo sa balaod. Mukotlo kung maghisgot og bahig Dios. Oh, master ka sila ng Exodus 20. Bahin sa napulo kasugo. Basta maghisgot og mga Dios. Pero mga igsoon, dili gyud ingon nga tibuok kasulatan ilang gitudlo. Mo bitaw na niingon ko nga ang inyong paggamit sa kasulatan hagpat-hagpat ra. Samtang ang mga apostoles nag-ingon tibuok nga kasulatan gituga. Matawag ba ng tibuok kung ang imong pagsunod hagpat-hagpat ra? Sa ato pa, wala mo musunod sa wali ni Apostol Pablo. Kamong mga Christians, mga Pentecostal, mga Baptist, mga born again, wa mo musunod sa wali ni Apostol Pablo nga nag-ingon tibuok kasulatan gituga. Kay ang inyo hagpat-hagpat raman. Di matawag nga tibuok nga kasulatan kung imo rang gihagpatan. Unsa man na kalamunggay kanang imong Biblia? Unsay pagtan-aw nimo sa daang tugon kalamunggay kay hagpatan lang? Di na mahitabo mga igsoon. Tibuok nga kasulatan, way pili. So atong sundan ang laing bersikulo, Brother Roy. Anita sa unang Tesalonica 2:13. O gipasalamatan usab namo kanunay ang Elohim kaysa dihang giwali namo kaninyo ang iyang mensahe nga mati kamo o gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tao kundi iya gayon sa Elohim kay ang Elohim naglihok diha kaninyong mga magtotoo. Amen. Dalaygon ang Adonai. Og among gipasalamatan usab ang Elohim kanunay kaysa among pagwali kaninyo sa iyang mensahe na mati kamo o gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tao kundi iya gayon sa Elohim kay ang Elohim nagbuhat diha sa kaninyo nga mga magtotoo, kaninyong mga magtotoo. So ingon ana mga igsoon, ang pagwali sa mga apostoles gidawat sa mga katawhan, sa mga magtotoo, ingon nga pulong gayod sa Elohim. Pero ato nang ipasabot nga kung ang mga apostoles magwali, wala sila mukotlo og mga libro nga gikan sa ilang kaubang apostoles. Hinumdumi, sa panahon ni Apostol Pablo, wala pa'y libro ni Timoteo. Sa panahon ni Pablo, wala pa'y libro ni Mateo. Sa panahon ni Pablo, wala pa'y Juan, libro ni Juan, wala pa'y libro ni Pedro. Unya, unsa may ilang gigamit, mo padulong tadya gihapon karon mga igsoon. Okay, anhit ta sa sunod. O 2 Pedro 1:21. Kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Ruach HaKodesh mao'y nagmandok sa ilang pagsulti sa mensahe gikan sa Elohim. Amen. Amen. Unsay giingon ni Apostol Pablo di ay mga igsoon? O ka Apostol Pedro? Walay mga propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo maoy nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Elohim. Mauna ang kasulatan. Mauna ang gitawag natong kasulatan. Nga angay nimong tuuhan kay balikan nato diri sa 20 Bradroy. Apan labaw sa tanan. Apan labaw sa tanan, hinumdumi kini. Walay bisan kinsa nga magsaysay sa kahulugan sa mga propesiya sa kasulatan pinagi sa iyang kaugalingong panabot. Amen. Dili nila masaysay sa tawhanong panabot ang nasulat sa balaang kasulatan kay walay mga pinadayag diha sa Elohim sa balaang kasulatan nga dili gikan sa Elohim ug dili gikan sa Ruach HaKodesh. Gikan gyud sa Ruach HaKodesh, dili ka kaingon nga gikan lang sa tao. Gikan lang sa tawhanong pagpanabot. So ang tanang gipadayag diha mga igsoon, ang tanang propesya gumika na sa pagbuot sa Ruach HaKodesh dili sa pagbuot sa tao. Makasaysay sad kadto sang nairuwak. Muna ang makasaysay katong nga ay ruwak. Unya giingon diya,
ang Espiritu Santo maoy nagmando sa ilang gisulti sa mensahe nga gikan sa Elohim. Mao na nga angay tuuhan ang tanak, ang kasulatan, ang daang tugon, angay tuuhan mo angay tudlo kay walay mga propesya nila nga dili gikan sa Ruach HaKodesh. Walay propesya nila nga dili gikan sa Elohim. Ha? O guay taong ordinaryo nga makahuban ni ana sa tawhanon nga pagsabot. Kay lamdag mana. Mo na giingon ni Timoteo kaganina ani Pedro sa ni Apostol Pablo nga ang tibok nga kasulatan gituga uban sa lamdag. Insakto sad tukma sad sa giingon ni Apostol Pedro Kepa nga matud pa niya ang tanan pagbuot gyud sa Ruach HaKodesh, pagbuot sa Elohim, dili sa pagbuot sa tao. Nganuman, lamdag sa Ruach HaKodesh, gituga ang kasulatan. Na anhita sa sunod nga bersikulo sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 47 24-27 laktods 44. O gipasabot ni Adonai Yeshua kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moses hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Amen. Bisan gani ang Adonai Yeshua, ang atong Mashiach, mga igsoon, migamit gyapon sa kasulatan. Unya, ang mga pastor karon subo kayong pamalandungon, kay ang gamiton, ang New Testament naman. Nya sunod di Adonai Yeshua. Unya, mingon sila, unsay meaning sa ilang pagka-Kristiyanos, Christian Follower. means Christ followers. Di ba? Christ believers. Ang Christians kuno meaning Christ followers. Unya, kung followers mo ni Christ, inyong mabasa sa inyong Biblia, nga kanang inyong Kristo, wa na mo gamit og New Testament. Tudlo ikan sulat ni Moses. Ang iyang gigamit, ang tibuok nga kasulatan. O karon lang nato gibasa. Lucas 24, 27. 27. Gipasabot yun. Nga matod pa ni Adonai Yeshua, katumaning duha ka tawo nga naglakaw padulong sa Emmaus, nga wa makasabot sa panghitabo nga iyang nakita nila, nasaksihan nila sa Jerusalem. Katong paglansang kang Adonai Yeshua. Tuning pagbalik niya. Katong pagkuyog ni Adonai Yeshua kanila sa dalan sa duha ka tawo nga naglakaw sa Emmaus, unsay gigamit ni Adonai Yeshua pagpasabot kanila aron malamdagan sila ang kasulatan. Matud pa. Sugod sinunod. Niya unsa ang kasulatan? Sugod sa basahon ni Moises, hangtod sa mga sinulat sa mga propeta. Sa tanan mga propeta. Wala mo ingon nga gikan sugod sa basahon ni Moises, hangtod sa mga apostoles. Wala pa'y sinulat ang mga apostoles, mga igsoon. Mo na naan ingon dia, gipasabot ni Adonai Yeshua kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Tibuok na. Tibuok yun. Ang tibuok kasulatan naghisgot kang Adonai Yeshua. Mo nang giingon ni Apostol Pablo kanina nga ang tibuok ka kasulatan gituga. So tibuok kasulatan iyang gipasabot. Asa nagsugod ang tibuok ka kasulatan? Sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises. Unsa man ang basahon ni Moises? Ang unang 5 books nga Genesis ngadto Deuteronomio. Kanang unang 5 ka libro sa Biblia, mga igsoon, si Moises ang nagsulat niya na. So, sa ato pa gipasabot ni Adonai Yeshua ang katumanan sa mga tagna sa Torah sa libro ni Moises, mga igsoon, gikan sa Genesis hangtod sa Deuteronomio, ug matud pa niya gikan sa basahon ni Moises hangtod sa mga sinulat sa mga propeta, sa ato pa hangtod sa Malakias. Di ba? Hangtod sa Malakias, iyang gipasabot. Mao na ang tibuok nga kasulatan. Mo nang ayaw pagbuot-buot og dugang nga moingon ka, adi, apil na lagi na. Sa una, ang tibuok kasulatan, old lang, ang daan lang. Pero karon, sa paghisgot og tibuok kasulatan, apil na ang New Testament. Ayaw pagdugang-dugang, ayaw pagbuot-buot. Kay ingon ra ba sa Biblia, ang magadugang, iyang punan ang hampak, ang magakulang, iyang kulangan. Nya kinsa man ka nga muhimo nga ang New Testament imong idugang sa gitawag og tibuok nga kasulatan. Tibuok naman. Tibuok naman siya,
Tagdatunga. Mantagwa pa makompleto, tibuok naman god ang kasulatan. Munang dili na pwedeng ipuno ang New Testament. Muna ang New Testament, mga igsoon, wala na mabilong sa gitawag og kasulatan. Tibuok Amen. nga kasulatan. Amen. Gipasabot diriya, si Arwa mo makabasaan eh. Nga mismo ang Adonai Yeshua na ang Misaya nga imong gisimba, ang Misaya nga imong gituhan, nga imong Ginoo. Siya rin pagikamutuo sa iyang gisulti. Nga ang tibuok nga kasulatan, iyang gipasabot gikan sa sinulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa mga propeta, malakias taman. Wala ang Mateo, Marcos, Lucas, Juan, wala pa na. Mga naa mga igsoon nga, kung tinuod mong followers ni Yeshua, tinuod mong followers sa Messiah, kay Christians mga mo, Pentecostal mo, born again mo, ibalik ninyo ang pagtudlo sa mga apostoles. Nga kumbinsiho ninyo ang tao sa ebanghelyo ni Yeshua, pinaagi sa pagpasabot kanila sa kasulatan. Muna'y gibuhat nilang apostol Pablo, muna'y gibuhat sa mga apostoles, gikumbinsi nila ang mga tao, gipasabot nila ang mga tao, mahitungod kang Yeshua Misaya, gigamit ang balaang kasulatan. Sa ato pa, daang tugon. Dili kay, ang daang tugon, inyo na hinuong isalikway. Ang nahitabo manggod magigsoon, Daan. ang nahitabo manggod kay, ang daang tugon, gisalikway naman ninyo. Daan. O niya, mingon mo, taka na, Brad Gidjo, wak man ang gisalikway, oy, salikway lagi. Ang wak ninyo isalikway, ang malakyas 3 Gs raman. Pumugas man. Kaya pamugas man. O, puhunan man na. Pangwarta man na diya. Pero, ang mga balaod, ang kapistahan, wa niyo isalikway. Ang Shabbat, wa niyo gisalikway. Ang mga bawal nga mga pagkaon, nga gidili sa Biblia, wa niyo gisalikway. O ang mga tulumanon, nga gitudlo diya sa balaod ni Moises, wa niyo gisalikway. Maunta na magsangka para matarong. Kana. Totoo. Mao na ibot ipasabot ni Apostol Pablo. Ang tibok nga kasulatan gituga aron sa pag hatag na to, pagsangkap na to sa tanan natong sa aron ang tao mahimong masinangkapan Sa tanang matarong. sa tanang pagkamatarong. Pinaagis pagsunod sa mga sugog balaod sa Adonai. Ani ang anong inyo manggisalikway. Ngani ato pa may mapamatud-an gani nga si Yeshua mismo wala magsalikway sa balaod. Paingon niya, sugod sa balaod ni Moises gipasabot niya. Gipasabot niya. Sugod sa balaod ni Moises. Sugod sa sinulat ni Moises. Unya unsa may kaingon ni Yeshua sa sinulat ni Moises sa Mateo 5:17 ngadtos 19, unsa may ang gisulti dito? Ako wala mo anhi aron sa pagsalikway sa balaod ni Moises og sa mga propeta. Wa niya isalikway. Unya kamong mga pastor, yano kayong misalikway. Yano kayong misalikway sa kinatibuk-an sa Torah. Kung namudyot man mo diya sa balaod, sa sinulat ni Moises, ang inyong ipudyot kanarang ayaw pagsimbag Diyos. Ayaw pagbuhat og linilok nga larawan. Pagpatay. Ayaw pagpatay, tahurag imong amahan ug inahan, ayaw panapa, ayaw pangawat, ayaw pagsaksig bakak. Maura na inyong gikutlo. Pero ang pinaka-importante hinuon diyas balaod, nga mao ang Shabbat, Nahibutang hinumdumi. nga yung hinumdumi, keep it holy, napaisugo hinumdumi, o balaana ninyo kini. Taga hinumdumi kay di pa kalimtan. Mao gyud, remember the Sabbath day to keep it holy. Mao pa hinuoy gisalikway. Gipahinumduman gani, gipabantayan gani nga balaan, bantay nga balaan, ampingi nga balaan ang Shabbat, mao man hinuoy gisalikway. Ang mga sugo nga walay tugon nga remember, way tugon nga remember, way tugon nga keep it holy, amoy mo'y gituman. So ang amo lang mo di pasabot ani ba nga kung nag-angkon mo nga Pentecostal mo or apostolic doctrine mo, nagsunod mo sa apostoles, mo balik mo pagtudlo sa inyong mga membro gamiton ang tibuok kasulatan. Amen. Nga wala ba'y hagpat-hagpat? Way pili-pili. Kana kung aminado ka nga nagsunod ka sa mga apostoles. Pero kung namili ka, unya ka na hinoong pagwalig malakyas 3 Gs, nga wala gina iwali ni Yeshua,
Wasad na iwalis mga apostoles, wa ginahisgutis mga apostoles, mo'y inyong gibalik-balik og wali kada Domingo. Wa mo makabantay niya na. Ha? Ang malakyas Trisdis, nga wa ginahisgutis mga apostoles bisan kausa. Wajib ko tayong hinumdumi. Oh, wasad maingon nga hinumdumi ang paghatag sa ikapulo og balaanan kini. Wa gyud magsulti ang Biblia na nga hinumdumi ang paghatag sa ikapulo og balaanan kini. Wa. Why apostoles naghisgot og malakyas 3 Gs. Walay Misaya nga naghisgot og malakyas 3 Gs. Pero maoy mo'y kinaham sa mga pastor pagbalik-balik ni anang bersikuloha matag Domingo diha sa idulongog sa ilang mga membro. Hinuktok kay kuno. Ha? Wa baka tinuntuhi ni Satanas. Pastor. Ha? Hinumdumi ko no pastor, hinuktok kay kuno pastor, wa baka ilara ni Satanas ni anang bahina. Nga gigamit nimo ang malakyas 3 Gs pagpanapi sa mga tao nga unta wa man nimo mabasa sa New Testament nga ang mga apostoles nagwali og ikapulo, nagwali anang malakyas 3 Gs, nangubrag ikapulo, wala man unta mo'y nabasa. Ha? Sa ato pa dayang og tataw kayo kamong mga Pentecostal, mga born again, mga Baptist unsa diya, wa mo magsunod sa pagtulon-an sa mga apostoles. Kay nga naman, una-una, karon lang sultihan ta mo, wa gyud mo makasabot ni anang gitawag og tibuok nga kasulatan. Wa mo makasabot sa 2 Timoteo 3:16. Kay kung nakasabot ta mo sa 2 Timoteo 3:16, maulaw mo sa inyong kaugalingon nga dili ninyo iwali ang tibuok nga kasulatan. Pero kay wa man mo makasabot ni anang Malakyas 3 aw ni anang 2 Timoteo 3:16, mo na nga wa mo magsunod sa pagwali sa mga apostoles. Okay, basahon na to, Bradroy, pagtiwas ang bersikulo 44 sa Lucas. Unya mingon siya kanila, kining mga butanga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang uban pa ko kaninyo. Amen. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Mushi. No. Og sa mga sinulat sa mga propeta ingon man sa mga salmo. Oh. Amen. So, dire gikompleto na gyud ni Yeshua. Gipasabot niya nga ang tibok nga kasulatan naglangkob sa balaod ni Moises, sinulat sa mga propeta og sa mga salmo. Insakto gyud ang gitawag sa Hebreo nga Tanakh. Torah, Nevi'im, Ketuvim. So dire nakita ang acronym nga Tanakh diha sa Lucas 24:44. Ha? Torah, balaod ni Moises, o mga propeta, Nevi'im, o niya mga salmo, Ketuvim. Okay. O niya mingon siya kanila, kining mga butanga maugayod ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Ha? Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat may tungod kanako sa balaod ni Moises. Torah. Mo na siya. Og sa mga sinulat sa mga propeta, Nevi'im. Og ingon man sa mga salmo, Ketuvim. Diri makita mga igsoon nga insakto ang Hebreo nga tawag. Dili kay tawagon og Old Testament. Una manggod, diya mo na nga wala sa kamaturan tungod sa mabuot-buoton ba ninyo ba nga pag-usab sa ngalan nga ang kasulatan gitawag ninyo Old Testament. Ha? Gitawag niyo daan. Hinumdumi nga ang pulong sa Elohim way pagkadaan. Ang iyang mga milagro way pagkadaan. Ang iyang mga gitawag na to mga tulmanon way pagkadaan. Mga igsoon, kamo may nagbutbuot og tawag nga daan. Nga kung ang Biblia nagisgot og daan nga covenant, katumang dugo sa baka, dugo sa mga hayop, mamantoy na daan. Pero ang pulong niya wala madaan. Kay paghisgot na pod og bag-ong pakigsaad diya ni Yeshua, unsa may iyang gitawag na bag-ong pakigsaad ang iyang dugo, matud pa niya, kini maong akong dugo ang bag-ong pakigsaad. Ha? Ang dugo nga iula alang kaninyo.
ang iyang gisgutan nga daan og bag-o diya ang dugo. Ang dugo sa mga baka maoy daan o ang dugo sa ang dugo ni Yeshua maoy bag-o nga kasabutan. Way labot ang pulong, way labot ang balaod, way labot ang Torah, way labot ang mga propesya, way labot ang gitawag natong kitubim. Way pagkadaan ang pulong sa Elohim. Amen. Way pagkadaan ang iyang mga tulunganon. Way pagkadaan ang iyang mga kalagdaan. Way pagkadaan ang iyang mga sugo. Ha? Kaya mo ingon mo, ngay pagkadaan ya nganong ang sige pa mamugunit ang ayaw pagbaton og laing larawan, og linilok nga larawan. Nganong kamo mga Pentecostal sige mo gwali anang ayaw mo pagbuhat og linilok nga larawan. Ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw panapaw. Nganong magsige mamugisgot lagi ana? Kung nadaan pa na, kung nadaan pa yun ang Biblia, general man yung butanggot, gidaang tugon, tayo tula na magdaang tugon, sa ito pa general na bradoy. Amen. Pati na mga balaod na daan nga, kung nadaan na nga nung gahisgot pa man mo, mutuo pa man mo, anang balaod nga ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw panapaw, ayaw pagbuhat, o linilok ng larawan. Dapat din na mo anak mo to, kay daan na. Anitas bago, magbuhat og bagong larawan. Ha? Bagong paagis pagpatay. Kay di daan mo ka mo na among gipasabot ninyo nga ang nadaan diya ang dugo dili ang pulong. Diya inyong manggitay tulan na hinuon ang tanak giusab man niya og Old Testament. Di ba diya mo nangawala sa kamaturan? Manang sayop na kanang pagtawag niyo og Old Testament sayop na kay ang pulong sa Elohim way pagkadaan. Nabitaw na sa kanta ninyo mga born again. They are new every morning, great is thy faithfulness. Di ba? Kanta na ninyo, ginabag-o adlaw-adlaw. Unya, may ngumugdaan. Diya mo nawala sa kamaturan. Muya, nawala naman gani mo diha anang dapita, anang puntuha lang. Nawala naman gani mo. Unya, makapaniguro ka mo nga sigurado mo sa kaluwasan. Hanapas dispanas kay nawala naman gani ka anang title lang pala nga pagtawag pa lang nimong Old Testament sa Biblia. Pagtawag lamang nimong New Testament anang Brit Kadasya. Nawala na ka sa kamaturan. Unya makakaplag pa ka sa kamaturan, sigurado ka nga hayag ang kamaturan nga imong gisunod. Sigurado ang kaluwasan nga imong maangkon. Hanapas dispanas. Amen. Kanang imong pagtuo, kanang imong paglaom. Nga naman, huwag gani ka sa simple nga bahin, sa simple nga parte. Simple ba nga parte, Bradoy? Kanya kung title lang sa Biblia, ha? Gitawag na nimong Old Testament, wala na kas kamaturan na na. Sayop na ang imong application na niya na. Kaya mo na mag-isipon, old, siyempre dili na. Daan na. Daan God. Daan na ko, nga nung atok na mga hinumduman, nawala, nagika. O niya, klaro pagka ang kamaturan. Klaro pagka ang kaluwasan nimo. Dili na. Ha? Mismo ang Adonai Yeshua, among gibalik-balik. Wala siya magsalikway sa balaod ni Moises. Ikaw, pastor, anong nagsalikway man kas balaod ni Moises? Atong usbon pagbasa, Bradoy, ang Matthew 5:17 hangtod sa 19. Kay ilan na magining kalimtang bersikulo ha? Ayaw ninyo huna-huna. Oh. Nga mianhi ako aron sa pagsalikway sa balaod ni Moshi. O sa paghuna-huna lang gani ha, gidili na niya. Gidili na. Pero unsa inyong gibuhat, dili lang kay inyong gihuna-huna. Gitudlo pa gyud nga wa nanay balaod. Pero si Adonai Yeshua dingon, ayaw ninyo huna-huna nga mianhi ako aron sa pagsalikway sa balaod ni Moises. Unya kamong mga pastor, yano kayo misalikway sa balaod ni Moises. Kay mo ingon din mo, panahon ra man na ni Moises, Brad. Panahon pa man na ni Moises, panahon pa nas mga Israelita, didto pa nas kamingawan. Moderno na taron. Labaw pa dahil kas Misaya. Kanya nga nung hambog man ka, muangkon man ka nga nagsunod kas Misaya. Nga, di man dahil ka mutuo. Di man dahil mo parihag pagtulunan. Padayon ta. Og sa pagtulunan sa mga propeta. Wala ako wanhi aron sa pagsalikway niini, kundi aron sa pagpatuman hinuon sa hustong kahulugan. Amen.
Unsay tuyo? Pagtatuman. Pagtuman sa hustong kahulugan. Wala ako mo ani aron pagsalikway nini kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Nya nakasabot ka mo sa hustong kahulugan na inyo namang gisalikway. Sabtasan ninyo. Sabtasan ninyo ang balaod ni Moises o ang mga propeta, ang tibok ng kasulatan, aron ka makasabot sa hustong kahulugan. O niya, imo nang gisalikway, wa pa kakasabot sa hustong kahulugan, labaw nang di kakasabot. Padayon, 18. Timan ikini, No. samtang ana pa ang langit ug ang yuta, Oh. bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing yutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Tanawa, ang pangutana nako ninyo, mga kapastoran, wala na bay langit? Wala na bay yuta? Asa man karon nagtunog, pastor? Sa may gitumba ni moron, pastor? Galutaw kas hangin? Walay langit, way yuta? Ang giingon ni Adonai Yeshua, samtang ana apay langit, ana apay yuta. Hangtod karon, pastor, na apay din tayo yuta. Ambot lang ka ikaw. Basta ako, nagtunog pagigos yuta, pastor. Pero basin ka mo, galutaw-lutaw na mo sa kahanginan niya. Kaya nga nung wa na mo magtuman sa balaod. Pero unsay giingon ni Adonai Yeshua, samtang aduna pay langit ug aduna pay yuta, walay pagkasayloan. Walay pagkasayloan. Pero ubay-ubay ang inyong gisayloan. Bisan kudlit kuno, walay sayloan. Bisan tulpok, walay sayloan. Bisan kudlit sa balaod, gamayng bahin sa balaod, tuldok diya sa balaod, walay sayloan. Pero purya-buyag ang mga kapastoran karon, mga Pentecostal, mga born again, mga Baptist, purya-buyag. Halos ang tanan nga naas balaod gisayloan. Yano kayong gisayloan. Wa mo kuyapi ni ana. Ha? Istrikto kayo ang pahimangno ni Adonai Yeshua nga walay pagasayloan. Hangtod matuman ang tanan. Wa pagani ka makatuman og wa pagay ka magsugod og tuman, imo nang gisayloan. Hangtod matuman ang tanan. Wa may nakatuman brad. O di pala yun kas pagtuman kay wa may sayloan. Hangtod matuman, wa pagay day ta katuman ya muundang na ta. Hangtod matuman ang tanan sa ato pa pag mayon ta nga wa pay nakatuman, o di magpadayon tas pagtuman. Kay di gini pa sayloan, hangtod matuman. Di patuman yun. Unya nga nung imo mangisalikway. Wa pa man ka magsugod og tuman, imo nang gisalikway. Nga ang tugon ni Yeshua istrikto kayo. Ang tugon sa Misaya istrikto kayo. Nga walay pagkasayloan, hangtod matuman ang tanan. Ang nakadaot ninyo, murason mo nga way nakatuman, ug tungod sa rason nga way nakatuman, di na lang yung tumanod pagkawagi inungdan. Di man na mao. Sila na lang magtudlo din nila sa Mao gyud. Kamo na lang magtudlo, kamo na lang maestro. Di gid na mao. Walay pagkasayloan. Hangtod matuman ang tanan. Oh, 19. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Amen. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa Amen. Kanunay magining gibasa-basa sa mga pastor pero wa man gid nila masabti. Kung dunay magtudlog balaod, kana bang moingon siya nga labing kini kay Jotay raman ay minor lang di kay ni siya importante sama chit-chit babadroy. Kay tungod kay pila lang ka bersikulo sa Biblia mabasa na to ang word chit-chit. Di na lang ta mag-chit-chit, ibaliwala lang to ang chit-chit sama ning payot. Kay ang payot mabasa ra man to sa Leviticus. Oh, nya kay di man kayo ni siya ingon na to major kay pila ra ni ka bersikulo ato lang ning ipagamay. Ibaliwala. Muna nga matod pas Biblia, Jotay gamay ka dito sa langit. Apan ang magtudlo sa pagbuhat sa ingon, bisan minor diya sa Torah,
itudlo gyud, i-implementar gyud, i-apply gyud, dako ka dito sa gingharian sa langit. Muna naa siya mga igsuon ang mga kalainan. Kung nga kasabot ka sa gipasabot ni Adonai Yeshua, busa ang dili magtuman bisan sa labing gamay, ang di magtuman sa labing gamay. Kada bang gasalig siya kay gamay ra, di na niya tumanon. Gamay ra man na kanang chitchet, minor man na siya kay pila man na ka bersikulo kanang payot. Kabalo mo unsa nang payot mga igsoon. Kana bang makita yung tag-as kay patilya na mo ni gitawag payot sa Hebreo. Unya, mga maawa man kay na sa Biblia, pila ra man na ka bersikulo di sa Biblia ng payot. Unya karon, may di na lang nimo na tagdon. Nga matod pas Biblia, mahimo kang gamay dito sa gingharian sa langit. Ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasulatan. Gamayng bahin sa kasulatan. Unya og magtudlo pagyud sa uban sa pagbuhat sa ingon nga di na importante kay minor. Gamay ka sa gingharian sa langit. So dili sabton hanggang katong nagwaling awa na gyud-balaod. Ang wagwaling awa na gyud-balaod, imperno gina siya. Imperno gina siya. Dili na siya ringon nga mahimong gamay sa langit. Imperno gina siya. Pero katulang gamay sa langit, katulang ang minor ba nga mga gagmayng balaod ba? Kaya lang inon nga, paano man na siya, minor man na siya. Di na kayo na importante. Ang importante, magsiyabata. Importante mo na, ilikaitas mga hugang pagkaon, kay mo na, mga major doctrine gina. Tumantas pista, syabat, pero kanang mga ingon-anang mga chitchit, talit, kanang ingon-anang mga payot-payot, asod, gagmay raman na. Bungot. Kanang mga bungot, gagmay raman na, di na ka-importante. Mga igsoon, mo na mahimong gamay sa gingharian sa langit. Pero kanang gawalig yun, ngawa na balaod, kay maingon din ka nga, panahon raman na ni Moises, Brad. Panahon pa man na ni Moises, wala na na ron. Awa ginay langit. Di na magamay sa langit, wag na siya langit. Kuang din na siya maisoon ka na bang imperno gid na, basta ingon na. Sentensyado. Sentensyado na siya. Nga naman, consider na siya nga rebellion sa tubangan sa Adonai. Pagsukol man na rebellion, maguna ka na musupak ka sa Torah, sa sugos Adonai. Unsay giingon ni sa Adonai nga to, ni Samuel nga to kang Haring Saul? Mas importante. Ang pagtuman sa sugo mas importante kaysa paghalad. Ang pagtuman sa sugo mas labing importante kaysa paghimog sakripisyo. So, muna para sa Adonai, ang Torah mo'y labing pinaka-the best. Nga imong sundon, imong i-apply, imong buhaton kay maunay pagtulunan sa Biblia. Mao na siya mga igsuon ang kauban sa gitawag og tibuok nga kasulatan. Amen. Okay. Padayon ta, anhita sa kang Adonai usual lang gyapon. Juan 10:35. Kung sila nga gihatagan sa Elohim sa iyang mensahe gitawag sa Elohim nga mga Dios ug ang kasulatan dili man gayud masayo. Okay. Dire ang kasulatan dili gayud mabungkag. Kung ang kasulatan dili mabungkag, pero nga nung inyo manggibungkag mga pastor, wa mo kuyapi. Inyong gibungkag ang kasulatan, inyong gibungkag ang Shabbat, inyong gibungkag ang mga pangilin sa Adonai, inyong gibungkag ang mga tinudlong panahon sa Adonai, muna'y tulubagon ninyo, inig-abot sa adlaw. Kay si Adonai Yeshua nag-ingon, nga ang kasulatan dili kuno arang mabungkag. Kinsa man ka nga mabungkag sa balaang kasulatan, kay imong ipamatuod ang New Testament na mo na hinuoy importante, mo na original. Atong balikan ang Torah mga igsoon hinumdumi, nakoy pahinumdum ninyo. Kay hugot man gid mo mingon nga wala nay balaod. Kay grasya na taron. Hinumdumi. Sa panahon mga igsoon sa lunok na anabay balaod? Wala. Wala pa ihatag ang balaod. Walay retintura pa. Tingali na yung mga balaod sa unahuna ra nila ni Noah,
Revelation. O mga revelation na lang pero wala pa isulat detalyado diha sa Biblia. Walay balaod sa panahon ni Noah, walay balaod gilunupan ang kalibutan. Sa panahon sa Sodoma Gomora, wala gyapoy balaod nga gihatag didto sa Sodoma Gomora. Gilaglag ang Sodoma Gomora kalayo. Pero way balaod nga gihatag, gilaglag sila pinagig kalayo. Giulipon ang mga Israelita sa Ehipto sulod 400 katuig, walay balaod gihatag pa. Pero giulipon sila. Amin ba? Amen. Oh, giulipon ang mga Israelita dito sa Ehipto sa panahon nga wala pay balaod. Munang kamong mga pastor, mga born again, mga Christians, moingon mo walay balaod, mga laglag mo. Hinumdumi nga gilunopan ang kalibutan nga way balaod. Gilaglag ang Sodoma Gomora nga way balaod. Giulipon ang mga Israelita sa Ehipto nga way balaod nga iyas Elohim. Mao nang kamong mga Christians, mga Pentecostal, mga born again, laglagon sad mo nga way balaod. Apan sa diyang miabot na ang balaod, wa na laglaga ang Israel. Mga na muna inyong hinuktukan. Magsalig mos grasya. Disgrasya ang inyong paingnan. Kay ang grasya nga inyong gituuhan nga way balaod, mao na mubaliktad ngadto sa pagkalaglag. Ha? Akong balikon, mga igsoon, gilaglag ang kalibutan og salunok. Panahon ni Noe, walay balaod. Gilaglag ang Sodoma Gomorra kalayo, walay balaod nga gihatag. Unya gilaglag sila. Wa gyud minong adunay nga di ta mo laglagon kay inosente man mo sa balaod God. Nganong nakasala mong taga Sodoma kay wa mo'y balaod. Manang di ta sa mo laglagon, tagaan ta lang sa mo balaod. Ay ha mo luwason. Nya di gyud mo tos balaod. Ay ha mo laglagon. Unya ngitos panahon ni Noe, ni ana pud untang adunay. Noe, walihi mga tao sa pagtuman sa sugog balaod. Pag di sila mutuman sa sugog balaod, laglagon sila. Wa magwalis Noe sugog balaod. Ang wali ni Noe pag hinulsol raw, balik, sakay sa arka. Mga igsoon, way gihatag nga balaod. Pero gilaglag ang kalibutan. Unya kamong mga pastor, mga Pentecostal, mga Baptist, sige gwali nga way balaod, laglagon sad mo sa adunay. Sama sa karaang panahon. Sama sa Sodoma Gomora nga way balaod gilaglag. Kamusad way balaod laglagon mo. Gusto mo mga Baptist? Gusto ka kibuloy paulanan kang kalayo sa adunay? Wa kay balaod. Nagtuo kag ikaw tagyas kalibutan? Delikado mo mga igsoon. Delikado ng atong mga kababayan nga mga pastor, mga Pentecostal, mga Baptist nga way balaod kuyaw sa laglag. Kuyaw sa laglag. Mga igsoon hinumdumi nga ang balaod nagdala og kaluwasan. Amen. Nanuman niingon ang Biblia, Ezekiel 20:11. Giingon dito, gihatag ko kanila ang mga balaod nga kung ila kining tumanon maluwas sila. Di ba? Ang balaod nagdala og kaluwasan. Kung di mo mutuman sa sugog balaod sa adunay, laglagon mo. Sama sa karaang panahon, gilunupan ang karaang kalibutan nga way balaod. Gilaglag ang Sodoma Gomora nga way balaod nga gituohan, way balaod nga gisunod. Naulipon ang mga Israelita sa Egypt sa una 400 years. Tungod kay wa sila balaod sa Elohim nga gisunod. Apan sa dihang sila gipagawas na sa adunay gikan sa pagkaulipon sa pagbulut-an o pagmando sa tao, gipagawas na sila sa Ehipto, ay sila gitagaan sa balaod. Sa ato pa, ang balaod ihatag di ay ngadto sa mga taong gawas no na. Wala ihatag ang balaod aron ka uliponon. Ang sayop ninyo mga pastor, kay ang inyong pagtuo nga kung ang tao nga naa na sa Bisaya og mutuo sa balaod na ulipon siya pagbalik, mo na'y sayop. Mo na'y sayop sa inyong pagtuo kay ang balaod gihatag ngadto sa mga taong gawas no na. Ngano man, kanus gihatag ang balaod sa Israel sa dihang nahimo silang gawas nun sa pagkaulipon sa Ehipto.
Nibalibad ba ang mga Israelita? Niingon ba sila nga, adi mi mo dawat anang balaod Moises kay gawas no na noon mi, tagaan mig balaod, aron saan mi maulipon. Mga igsoon, dili ka ulipon. Kung dili, gitagaan kag balaod kay gawas no na ka. O dili parang ulipunon ka pagbalik. Ha? Muna'y angay nimong hinumduman o hinuktukan mga igsoon. So, versikulo katapusan atong basahon. Buhat 28-23. We, Bradoy. Busa nagtakda silang panahon sa pagpamati kang Pablo. Og sa maong adlaw daghan ang miadto sa balay nga giabutan ni Pablo. Gikan sa buntag hangtod sa gabi, iyang gipasabot ngadto kanila ang mensahe ug gipamatud-an mahitungod sa gingharian sa Elohim. Naninguha usab siya nga mutuo sila kang Adonai Yeshua pinasikad sa balaod ni Moshe og sa mga sinulat sa mga propeta. Amen. Giunsa ni Pablo pagkumbinsi ang mga tao? Pinasikad. Gikumbinsi niya ang mga tao pagpatuo kang Adonai Yeshua nga Misaya, gigamit niya ang balaod ni Moises. Gikumbinsi niya ang tao pinaagi sa kasulatan, dili pinaagi sa New Testament. Oh, mao na naagikan sa buntag hangtod sa gabi. Iyang giwalihan sila sa mensahe mahitungod sa gingharian sa Elohim. Oh, naninguha siya nga mutuo sila kang Yeshua pinaagi sa paggamit og mga bahin sa balaod ni Moises og sa mga sinulat sa mga propeta. So kasulatan ang gigamit ni Pablo. Torah ang gigamit ni Pablo. Tanak ang gigamit ni Pablo pagwali sa mga tao pagpatuo kang Yeshua Misaya. Og kay wa naman tayo igong panahon mga igsoon alang sa atong pagpadayon. Ako mag-aawhag kaninyo sa pagsunod kanako sa mga pagampo o sa paghinulsol sa atong mga sala ina Adonai Yeshua HaMoshiach. Nakasabot ako sa imong mensahe ning tagnaas kabuntagon. Nakonsensya ako, busa pasaylo ako, nga usbo nako ang akong pagwali. Ako nang iwali ang imong Torah, ako nang iwali ang imong balaod. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMoshiach dawaton ko ikaw nga akong manluluwas. Amen. Dalaygon ka Adonai, sa gihapon ikaw magapanalangin sa mga sukiting paminaw nga nagpaubos silang kaugalingong midawat kanimo nga ilang misaya ug manluluwas o ilang nang itudlo ang imong mga sugog balaod ngadto sa ilang mga membro sa ngalan mo Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Og kay wala naman kita igong panahon kini ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa tong beloved Brother Roy Celeste ug sa akong mahal nga anak Chiquino Silva. Manamilit kayong tanan sa pag-ingon bulaan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatog magatuman niini hangtod sa sunod gayon sa samang takna ug sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dearest Yeshua or Adonai Yeshua loves you more. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom.